Hello, maayong adlaw sa inyong tanan mga kahigalaan. Kini na pod si Edward Opena sa Bisayang Vlogger Edward Opena. Okay, so ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong Facebook page, sa atong YouTube channel, Bisayang Vlogger Edward Opena. Okay, so karon medyo gamay nga seryoso ni nga topic atong hisgutan. Okay, so naatoy ni-circulate this past month or karon nga mga bulan about bitaw ni Doc Adam. Okay, so ang atong topic karon is I support Doc Adam. Ako mo suporta ko ni Doc Adam. Okay, so si Doc Adam is isa ka medical doctor nga famous ni siya nga vlogger po ni siya. Okay, I don't know if nag-base ba ni siya sa Australia, if I am not mistaken, niya Australia. So nato siya gi-mention about sa kanibitang ihang gi-contradict ng kanang mga statements sa isa ka doctor nga ni claim nga about various mga daghang kay nga mga sakit-sakit nga bisag unsa lang ang dili bitaw siya kanang na-prove nga mga tambal. Okay, so ganong ni support ko ni Doc Adam. Okay, so number one is nako sa science. Okay, so kibalo ko nga ang sa science man god is based on facts. Okay, di ba ang definition, one of the definitions of science is science is a systematized body of knowledge based on facts. Okay, so kanang kamatuoran. Okay, so we know nga ang kaning medicine mo ni kitang medical sciences. Okay, so pila na ancient na ang medical practice is ancient na gyud na siya even the times sa katong mga Egyptian, di ba, ang katong mga mummies. Okay, that's actually part of medicine. Okay, gi-mummify nila, yun sa nila pag-preserve ang bodies. Okay, what else? Katong ilahang mga herbal nga mga medicine, and then gi-refine over the years, pila ka thousands of years hangtod nga nanatay medical textbooks karon ng mga medical nga mga practices. Pila na siya ka years na nga gina-observe and gina-practice. Even though nga napa siya daghan kay nga mga refinements, napa siya daghan nga mga discoveries, kay dili man gyud na mo stop ang discovery, labi na nga medicine nga daghang paspas kay mga discoveries. Okay, pero ang kanang ato ang kanabitong mainstream nga medicine is established na siya nga facts. Okay, for instance natay 206 bones. So for instance ang gravity established na magyud na siya, di man gyud nimo malalis nga what goes up must come down. Okay, what else? Ang earth is round. Okay, di man gyud na ang kanang flat earth is unscientific man na siya. Okay, so nga to ang body is made up of bones. Okay, hundreds of bones. So di na malingla nga those are actually the facts of science, kamatuuran sa science. So pila na ka trial and error hangtod nga ang katong mga error gi-correct. Okay, ang katong mga factual lang nga kung ano to gi-absorb and then gi-refine hangtod nga niabot ta karon sa ato ang mga sciences. So ang medical science is a wonderful field. Daghang kayo mga kinabuhi ang na-save. Okay, salute nga sa tanan natong mga medical practitioners, mga dili lang kay doctors, na mga nurses, mga medtech, kay mga radtech, pila ka kinabuhi ang ilahang i-save. And katong pag-save nila sa kanang mga kinabuhi is based on years and years of study. So kung mag-medical doctor pag ka, dili lang kay 4 years, kung magka 4 years na pa kay internship, sa pa na ilahang mga postgraduate diploma, na pa siya kanang mga specialization, so on and so forth. Maabot pa na ang ilahang pila pa na kay years. Okay, so na ako'y mga classmates, mga barkada nga medical doctors na napay kani uban nga nag-specialize pa hangtod karon. Okay, so kana sila dili lang siya kana bitaw, dili siya basta-basta nga field. Okay, so kinahanglan siya dedication, kinahanglan na siya o kana bitang uban wanay katulkanay. Okay, kay ano lang gyud tun-an, it's actually a rigorous process ang kanang paghimo og medicine. Maun bitaw na nga dili ta basta-basta mag-ayo-ayo sa atong kaugalingon. Okay, mao na nga kung naatay panahon moadto gyud ta sa medical nga practitioners, mga medical doctors, because ilaha man gud ning gistudihan. Okay, so di lang ta magpataka o kana bitang say term ana nila nga self-medication, kaya pataka ng tagtumar mao niya tong kuan. Okay, so mo na nga magpakonsulta gyud ta sa ato ang medical nga mga doctors. Okay, so katukang Doc Farah, okay, nga cabbage for kanang sa to
sa inflammation kato siya. I don't know kung asa na niya nakuha katong ihang dust katong Boston Sea. I mean, those are actually dangerous. Okay, those are actually, I can really say nga even though nga di ko medical practitioner, pero as a trained science nga student, I can say nga where is the asa man ang iyahang experimental setup, asa man ang iyahang research, asa man iyahang publish ng mga articles. Okay, na-review ba ni siya, na-refine ba ni siya, nakuhaan ba ni siya kanang mga impurities sa iyang product. Okay, kay ang mahitabo manggod ani, if we take these products nga dili siya backed up by science, take note nga dili siya backed up by science, kung mo take ta ani, imbis nga maghuna-huna ta nga maayo ta, is unsa man madaot ni noon ta. Okay, mabita to nga natoy mga former niya nga mga patients nga instead nga mo asinso ang ilahang kahimtang sa panglawas is ni worst hinoon. Okay, so mao na nga karon, I don't know if nadayon ba to nga kasuhan si Doc Adam. Kasuhan siya because of sa katong iyang September man siguro to niya gi-post ang iyang videos. Okay, so kana siya, so mao na nga I will express my support. Okay, akong gi-express ang akong support sa kang Doc Adam o sa ato ang mga medical practitioners, and of course ang ato ang mga scientists. Okay, so kana siya, so even though nga naiuban nga kanang kanang bitawng dili ka afford sa pagpakonsulta, but naatay mga health centers. Okay, natay mga health centers, natay mga city health department o municipal health department na ay mga nag-stationary nga mga or nakabase diha nga mga medical doctors, licensed medical doctors. We can actually go there. Okay, and then I hope nga sa ato ang Pilipinas is that suportahan nato maayo ang ato ang medical practice or sa ato ang medical system or sa atong health system. Okay, kay daghang kayong mga tao ang nagdepende sa health department. Okay, so I hope nga ang ato ang mga politicians, kaya ang atong mga politicians is kanabitawng i-emphasize pagyud og maayo ang kanabitawng i-promote ang health education sa ato ang mga kababayan nato. Okay, kay ang one of the kuan manggod evidence nga medyo kinahanglanon pagyud nato og kanabitong pag-educate sa sakto nga pamaagi sa kalawasan is kanibitong daghan pagyud ang mogastos sa ilang kwarta nga kanbitang murag mo shortcut hinoon nga ang bisang medical doctor is tag 20 years na ginastadihan or ginastadihan and then kina-practice, and then here comes nga pila to 5 hours lang to nga pag online pagyud nga mo shortcut nga murag mo overlap hinoon siya nga mas powerful, mo claim lang mas powerful pa kaysa mga advices sa mga medical doctor. So kan siya ebidensya lang na siya nga kulang pa gyud ang kan bitong information drive regarding sa science and sa health nato nga mga sectors regarding the significance nga nung dapat i-consider nato ang mga health authorities. Okay, so ang atong government is i-augment, kaya atong ipa-augment unta ang science and health programs sa ato ang country. Okay, so kana siya. So medical practitioners, salute sa inyong tanan. Okay, and then I stand with Doc Adam.